Kasuhan sa Davao City Police Office ang usa ka babae nga balut vendor nga unang nag-report nga gitulis apan nasuta sa kapulisan nga na makakradiay kini. Ani report ni John D. Esteban. Nag-viral online ang usa ka balut vendor nga babae human nagkadugo ang tuong bukton kay sumala pa sa unang report. Gitulis niadtong Domingo, January 19 sa Jerome, Agdao, Davao City. Wala kini na blatter, busa giimbestigahan sa kapulisan. Sa pagkinabi sa otoridad sa babae, mingon kini nga duha ka lalaki ang namiktima kaniya. Gisprayhan matud pa ang iyang mga mata, dayon gidunggab siya og ballpen sa iyang bukton. Dugang pa niini nga basin kuno gibalsan siya sa iyang customer nga nakalalis. Gipalawman sa otoridad ang investigasyon. Sa pagsuta, pinaagi sa pag-check sa CCTV footage, nakita nga gipasikitan mismo sa babae ang iyang kaugalingon. Gisamara niya ang tuong bukton gamit ang blade sumala sa DCPO. Nahimo daw kini sa babae kay mao ang himuong rason sa amo kay kuwang ang halin ug nagsakit po daw ang iyang ginikanan. Katong CCTV nga inibaw-an nga dili mo gana ma'am kay malfunction, so naatin nakuha nga CCTV nga kuan gyud sentro gyud sa iyaha nga nakita nato nga ni lingkod sa kilid ma'am no, iyang giblade iyang kaugalingon. Ang Davao City Police Office desidido mo pasaka og kasong perjury batok sa maong balot vendor. Hugtanon kining gikondena sa DCPO kay makahatag kini og alarma sa publiko ug kalasab kini og oras ug resources. Doon nangayo siya og public apology, pero ang ato ang kaprisan ma'am ang Davao City Police Office ang ato ang Santa Ana Police Station as per instruction sa atong acting city director, filean gyud siya og kaso sa kaso nga perjury under Republic Act 11954 ma 8 years to 10 years imprisonment no ang penalty aning perjury. Kauban si Jojo Solarte sa kamera, John D. Esteban. 1 Mindanao.